Oh yeah. Oh yeah. Sound check, sound check. Sound check. Good evening. Mao lang, dito na rin may gala. Good evening. Tora. Alas 8:08 sa atong oras. It's a great Sunday. Sunday. O basta Sunday, Domingo gina. Maulan ba kadyang lilis ako sa akong kuan? Sa akong window nako sa 8th floor sa among balay. Tanawa na be? Wala. Wala. Uy, sumni, anong dagan makay dahon sa atong swimming pool? Wala sa nainluhan sa atong yayang swimming pool be. Dagan kay dahon. Nabawagan na ninyong husky? Tong 25 ko na to ka husky. Wow, so siya. Siyempre, hilas king ni may gala, may gabi ninyo da. Unsa wala na idugpod? Abrito mga spam mo ipakaon sa ero. Social kayo. Imong kuan Erp, di makaputol-putol sa ako Imong ano. Putol-putol ba? Check, 1, 2, 3. Imong tingog sa ako. Sa live murag okay naman. Hey. Check. Yo, check. Ana, putol? Okay na to. Okay, na-over mode itong mayo may. Oo. May mag-share. Oy, share sa ta, share! Share sa. Oy, pelela sa Erp. And syempre naman mga pamilya, kauman ni Brother Bernie Joe Romantico! Usab-usab ang kuan, no? Usab-usab ang kuan, ha? Ring light. Ring light may gala, perti kayo, may gala. Perti kayo? Perti kayo? Mura gini disco. Alas 8:10 kasi lang ako sa ikaw ng monitor sa likod. Okay na ba mo audio? Okay ra? Sa ako Erp, murag mo kuan ka Erp mo mawala og kalit na imo ang kuan adlib. Sa live. Okay, very good. Ang akong audio sa imo mo'y mawala imong tingog Erp, ma-overmode. Wait ha. So pwede atong button, desktop na lang mo, tapos bigig. Okay. Check daw. Check. 1, 2. Diyan lang ha. Ako may... Oh, yeah. Check. Wala What? imong tingog. Yan. Check. Mic, 1, 2. Na. Yes. So, mora to siya. Okay, bye. Ninyong tanan. Ay, salamat guys. Alas 8:10 sa atong oras, mga higala. And kami pa ni Joe, asan na yung mga kuan? Sayo, kabalo ba nga sayo kayo ni uli si Master Poppy ganina? Si Poppy, nagkauna og chocolate atong niaging kuan. Niaging aghapon. Sa pagkauna nag-chocolate, medyo ni katol ang tutunlan. Nag-ubo. So, pag duty niya, siyempre, honest ba kayo nitong amigo? Honest kayo. Cool ba niya? So, iyang gibutang dito sa atong guardhouse nga, medyo na siya ubo. Talain man atong protocol diya lon sa ABS nga pag naiubo, sa kung sa lang nga simptomas nga pwede COVID, patawag din sa dito sa kuha naman tayo standby nga murag sa Manila ba? Nga i-check sa kung okay ba imong kuha, ana. Kita ka na siyang tambal, ani. So, papahuway siya sa kadyot. So, mo to, sa'yo siya nihawa. Ngayon. Kasi gituyo sa to niya. Iyon. May galing pero kay last day. Ako gituyo rato niya. Kay last day man niya ron. May galing, mo early out, yung tipaghak, no? Oo, mora gito, yun. Mora gito yung gusto. Hindi siya gusto mo ane sa imo. Mora gito, actually. Nabasa na kayo na ako, wala kayo ko nagpanik. Okay ka na. Nabasa na kayo na ito ang pattern ba? Nabasa na kayo. Tanaw na to. Gamit mo siguro na nako. Karong mga panahon na, tanaw na to kung lagi siya hilanat, bro, delikado. Kung nasa hilanat ka to sa obserbahan may gala kung okay ba. Anyway, alas 8:12 si Maria, wasa ta kabalo sa si Maria karon. Schedule man nila siyang boyfriend ron. Schedule ba nila? Pag medyo schedule, kabalo biya ka basta dugay na magkita, medyo kuan gyud na. Init pa kayo ba? Mingaw kayo ba? Mingaw. 100% yun na. Oh. Diyan ka imagine yun na. Dapat, walay dapat ma-miss. Yes, of course.
Nabantayan ginako basta muna kung imagine karon sa mga mag-uyab ba, no? Sa mga mag-uyab karon ba sa tidanay lang, no? Tadugay ba kayo? Nga naman. Dugay ba makita? Lagi. Muna, paimos lang yun nila, Erp, nga kana pagkita nila. Dapat wala gi mabilin yun Why- nga na ay malapa. Why hungaw gyud? Oo. Kung asa dapat, uy, napay din nila side, wala malapa, oh. Ipaagi din dito na bakara. Ganit lugar. Igani dan, oo. Kibali wala Ano yun na dapat walay ma-miss. Uy, mo ba? Pinakatay gyud lugar. Pagkatay yun para ano yun, para perfect Siyempre. yun ba? Sampak yung timplada ba? Siyempre dugay sa biya mo nagkita lugar may gala. Lahi ra gitong words kaysa kuan. Sa ato na lugar na balaan, ha? Na mga galing wala ba? nagkita, oo. Di ginona ko lang kanang mga labi na kanang niagi pa gid mga checkpoint, di ba? Di ba lalim. Alam po ikaw sa dilugan nimo pa taga-ano gigayon nga niagi ba nag-checkpoint, niagi nag mga grabe nga proseso. At least dili mo shaking relationship kay halos tanan ng mga storya karon shaky ang relationship. Shaky naman. Kay wala. So in fairness sa mga lalaki, basta lagi mo function ay kaduhang ulo, mangita ginagways. Correct. Mangita gina muli niya gina para sa barangay exit pass. Siyempre. Alam ka na nakin, mo kuan gina. So tamo to mong gingon dapat wag malang kanat yun. Oo. Kung vacuum pa or tanan kanto or suyupon yun. Oh, na, oo. Kung Ano sa yun na dapat, kung sa kaya nilabahan pa buga gyud ka naging halos Buga nga yun. Oo. pag ana Wala gyud mo gawas sa tubig ba? kana Wala ata. Oo. mo na dapat basta mga gikan og mga quarantine ha. Quarantine. Tapos ang uban nga pag human og hungaw wala na snap na dayon pag human. Oo. Suko na dayon. Wala na. Sam na yan. Samok ning. Uli na ko yun. Hinay na ko uli ako. Nahanap po ning kuan ba, quarantine ba? Sumangil ay sa mukha gila ni. Pagkapot sa balay kay medyo naka-recover naman, gilok po. Text na pa dayon. text Basta naman ka. Alam na. Alam ka na nakin sa. Kumusta mo tanan dia? Ato sa ning ibasaw ni atong mga first honor. Murag na atong guest karon ha. Na tayo guys. Confirm ha, confirm. Confirm niya sa confirm. Burag patas na to ni kay murag pareha na to Ka-level yun na kagwapo. to. Oo, ka-level yun na to. Ang kagwapo, ang pagka-talented o ang pagkanindot sa tingog kauban na to ni. Maura edad ready difference na to ani. Magulang lang siya 1 year. Mao galing. Magulang siya 1 year. 1 year ba 2 years? 1 year? Marag 2 years. 2 years. Kadyo lang nga before nato ipasulod mga igala kay lawayan sa nato. Ato sa ning basahon ning mga first honor nato diya mga igala. Mayong gabi Princess Alisa Pakodan Bakita. Si Jing Hangaw. Jerome Alaba. Ren Rayon Pizarro Suarez Sabiklang. Jerome Alaba na saan? Balik tani ba? Oy, siyempre akong silingan, brother. Si Donel Dadya. Bro, may gabida, Brad. Ay, grabe, Brad. Bagong bike. Okay. Gabida. Bago lagi bike lagi kita kuha ni. Ako sa gina nga para di na maguba, ayaw gamita. Trapo-trapuhan pa lagi, palangga kayong bike. Ay, palangga kay may gala. Pero before na nakuha ni Donel Dadya, for your information, Joe, niagi sa mga pila ka series na mga labada, hugas plato. Ay, anak yun na. Bit bata, ana. Sugo ato pamalingki, pangmerkado. Ana, gimo na sakto nga bana. Kung nay pangayoon, moagi sa saktong proseso. Correct. Burag Dili mo franchise bypass. na to ba? Niagi gyud ta kang Marcoleta. Kang Rimulya, ana gyud before mo lusot. May ni siya kay nakapasar, ambot lang kita ugma ni. Ugma ba or martes na depende rin ni kay last hearing naman. At least si Donel Dadya na epektibo gid ang iyahang pagkuan gyud nga siya naglaba siya nagkuan, grabe kayo. Mo gyud dapat gyud. Mo gyud dapat noon sa bagay. Pero atong laruhon dili ni under si Donel Dadya. Dili. Musukol yung asawang kuto-kutohon na niya. Di lang siya gusto gubot. Di lang siya gusto gubot yun. Yam Dagondon, mayong buntag niya. Sheila Restorgales, mayong gabi. Russell Rebelieza Ibunya. Liz Colance, hello dia. Liz. Genevieve Romanos Lao. Carl Cartagena. Chicks May. Tuesday, Thursday ug Sunday na ta karon Chicks May.
Saan na lang yun. May lang namin fan dia sa Japan ba? Lagi. Lemuel, Ano lang? Sobre Peña, Ren, Rayon, Pizarro Suarez, Silo Sienta nandiya. Adrian Banyares, Silo Sienta na may gabi ninyo Nay, mga taga New kabibis. Zealand, Erpo. Oy, Si Sheila Gales. Oy, Sheila Gales Oh, from Sheila New Gales. Zealand. Salamat. Napay taga Kuwait. Si Ren Suarez. Malipay magutan ng mga OFW na to nga maminaw sa to herb na medyo mawala ang ilang kamingaw. Bali, lalim nga layo kas Lagi pamilya ha. Tapos Labi na nga ng medyo mga taga Cagayan de Oro ba? At least lang murag ma-feel nila nga doon sila sa Cagayan. og tanan na lang po mga Bisaya di ang nga nadamay karon bisag dili taga Cagayan nga nalingaw po sa tuwa. Salamat kay ninyo mga igala ha. Sa Songki Haron pa shout out sa mga frontliners sa Cebu. Especially sa akong uyab si Doc sosyal. Doc Yun. Jorel Malaki sa Vicente Soto Adja Fighting. Doktor, ay hayag ang kaumaon. Wala na. Ay, boy eh. Ayan na. Walay. Ayun na. Ni sukad walay doktor nga dili maprubahan ang loan. Munang hayag yun mo basta doktor inyong mga partner. Kay Dili high risk. Dili high risk may gala. Pertiha kayo. Hello, senta na. Oy, sa tanan mga nakatanaw na, paki-share naman sa among live. Muna Para dapat unang modublita. tubuhaton, Erp. Share kay para tuloy-tuloy na din ang ligaya. John Michel Gien, Donel, unsaon to buhat sa Halo Block. Ay, sa pili ka deb sa unsa nga klase nga Halo Block ni may pang social nga Halo Block, ngay pang kon nga Halo Block. Okay. Og nana karon sa linya nga atong guest for today, ladies and gentlemen. Ama na. Celebrity status niya. Correct. Proud ka kay anon ay humble ra kay ni. Pero karon Lagi. kulba na. Sa una magjamming-jamming ra man ni Des Corrales. Kanang shot-shot lang, tapok-tapok lang. Tapok-tapok lang, mga shot-shot lang, simple ra kaning tawhana. Pero karon ngilngig na kayo, ngiga. Ngiga nga ni. Tapos grabe mag-perform na. Taas sa banigbok. Taas Taas sa banigbok ba? mag-perform na bugto tanan panty ug bra sa audience. Grabe basta. Kulba. Pati ba gani brief gani? Alan di ka mabighan yan Lustre? eh. Taas nga tao. Kulbag tingog. Tapos taas buhok karon medyo makayang ka. Sige. Ang problema da kay miski lalaki ka, murag maglibog din kasi maka identity crisis din ka. Maglibog na din kasi mo gender bound sa migud. Nana siya karon, ladies and gentlemen, ang vocalist mismo sa Inside City. Aha. Nakabalo man siguro man ang sa Inside City, di ba? Unsa kilalang giapilan? Uy, kalit na ka na i-vocal pa. Ako man eh. Ako magid ang guest karon. Ha? Ako man ang guest karon. Ikaw na i-guess na eh. Ako ron ang guest karon. Sinalimot mo ba? Dili ikaw ni. Dili. Dili ikaw. Nagi, tinood yun nga vokalista. Amo ba? Lagi day? Sige be. Inside City man eh. Asa ka ni nga barangay ni? Ay sa pagpakita Brad. Ano ra Brad? Okay. Ladies and gentlemen, Clyde Aquino! Pare-pare kami og buhok karon ni Clyde Brad. Wala ko na-inform Wala ko na-inform nga patasan na din ni Bo. Adjala. Sige na. Adjala. Ikuan mo kay Rockstar nga tong pegger. Dili, para pildiyo na to ng mga kimpi-kimpi. So, man, sa style mo na patunga-tunga lugar? Pwede man na. Kana. Oh. Butang itlog gamay. Butang itlog gamay, Erp. Lain na tanaw eh. Mo na original nga Patrick Garcia. Ha? Patrick Garcia. Tama mo na dyan. O na. Lamin ako kay mga Korean, magani ako sa good. Basi nakalimot mo sa akong advertisement sa una ba nga, Dear Carlo. Ana, mo ni siya si Carlo. Mana siya? Yes. Unlock ka. Grabe kayo. Puro na may tsuraan tanan. It's a puro si tsuraan nga gabi ni Show. BBS. Mga ka-BBS again from Inside City. Gustoon man namo nga tibok bandang na dire pati na si Mark. Gustoon man namo pero siyempre kay kuan man musilbi kay online naman ta. Mr. Clyde Aquino, brother. Hello. Madunggan mo, Mike. Madunggan. Dunggan Brad. Oh. Brad, kumusta Brad? Mayong gabi. Salamat sa imong pagsugot. Na-deposit na ba tong down payment? Basta kamo ang mag-ano. Iyay. John, na-deposit na ba nimong down payment, Jo? Sa iyang talent pay? Nahatag na down payment. Oh. Oh, nahatag na down. Nag-holding hands na may ganina.
Lain na sa kung agtang basta magtunga-tunga sinaw man kayo. Katul man kita sa book Earp ba? Lo, ay bagag kilay Erp to nga. Kabalon ako. Marvin Agustin. Kuya Marvin. Jolens da. Kung tameme kachong ako Uy, nawala na siya. ang manliligaw. Nag-reconnect siya. Wala ko, wala. Ayan, Wait lang. i-reconnect lang nato. Kinikilig naman ako sa siya'y na lalaki. Na lalaki Mo, Nang lalaki. na lalaki. Puro ligaw tingin, wag mo. Op. Up. Pakinig ka, Brad. Yan. Very good. Na. Dili ba sa delay? Kaya murag pag mag-headset ko, murag delay. Medyo gamay nga Delay delay. gamay, oh. Clyde, kumusta nga? Kuan ka ta karon? Naka-quarantine ta karon? Asa man ka karon naka-standby? Oh, nara sa balay. Nara ko sa balay karon kay bawal diya maglaag-laag, magpangmingaw na lagi miglaag ani. Wa na gig no. Laag lang mig na practice. Ayun. Unsa man ka 3 months na pud ba mo nga kuan? 3 months? Oh, wala murag ang kabisihan na lang karon kay mga online guest. Ayan. At least naagya po Kailangan yun. diya po ng practice. Mhm. Lagi. Tapos kumusta man ang kuan sa quarantine unsa na imong eksperto karon maliban sa pagkanta, may na ba ka mugas og plato, mulabada, mag-garden, Muluto. moloto, unsay imong na discover nimo nga talent nimo tungod sa pandemic? Katong sa una kay di man ko kailo sa akong anak karon nakusog na ko mo ilo sa akong anak. Pero dili ka under, Brad. Dili under. Dili ka under atong laro Dili under, na. Oo. Dili man tinuod ganahan lang jud ko maglaba. Ayan, Na. Ayaw dauta ang atong mga pagkalalaki ha, dili taganana ng mga ingana. Pag mo ingon sa og kuan, pag ingon sa na ko'y paliton, Oo. siyempre masugot ko pud ako kay ganahan pud ako magpalit-palit. Aha. At pagsigawan ka na ba? Nana kita, nana man kita. Masugot kay di man sa ingon nga under pero Dili ta gusto gubot. Di maglaba-laba. Mura maginat. Dili ta gusto gubot or di ta gusto ka na gubot. Dili ta gusto gubot. Mao Nga gali. to ang hapsay, nga to ang... Gamay ra ipalabas. Brother, kus gid nagamay mo ang audio diyan, banabsig isampak no imong volume. Sa diyan. ano? Sa imo ang cellphone? Pwede ba na ARP sa cellphone? Opo. Feeling na ko sa headset siya na problema magkuha na ko kanang headset. Sige na, i-try. Para gyud kuan ba? Para klaro gyud kay ba? Klaro kayang tingog ni Clyde. Unya ARP. Aside sa ato siyang istorya gamay, napod siya'y performance gamay pod. Siyempre di na mawala man gyud. Siyempre. So later on, kay tungod may magyud ko siya mo kanta ARP. May siya mo kanta. Musayaw siya unya mag-TikTok siya. Yeah. Singer, may banda man ni sa Earth. Ay, sorry. Banda man ni, di man ni siya kuan dancer. Unsam taong kayo? Sorry. Oga, Sabi na syempre, kumusaya siya. naputay side comment karon may gala. Oy, kung namoy mga personal na mga pangutana ni Clyde Aquino, ha? So, kung namoy pangutana, paghilom na lang mo diya. Ang puyo na lang mo. Kung namoy pangutana mga gala, Harsh kay Gar pa yun. kung namoy pangutana, i-PM lang mi diri ha para para matagal May na. bala. Kung wala mo nakabalo kinsa ni sila para na mo history adto sa YouTube may gala. Adi i-share na lang ako ni para makabalo mo. Oo, Just sige. basta ano lang ha. Para lang nga na sila idea gamay, no? Basing wala sila kakitado nga show. Sa Diba? your moment ni sila may gala sa your moment. Kailan Aside mo, sa Inside City, natin katong solo gyud siyang ito nga show. sa The Voice. The Voice ba to? O The sa Voice, The hindi. Philippine Idol? Philippine Idol or something. Burag ko. Bro, sa GMM siya to? Di TV5 do. Okay, dyan. Nara. Atong tanahon ang atong tanahon ang usa sa ilang mga performance mga gala sa first Coke Studio man siguro na. pasayloa lang Your ko, moment, medyo pasayloa ko, medyo wala kay gyud ko Erp na kanang nakasunod gyud ani Erp. Kaning sa kuan. Ako ayar ako makita kung ilang performance. Oh, mo. Oh, pero May na lang pag na YouTube ron.
Pero The whole show yun nga magsunod, wala kay kasunod na nga show. tanawa may gala ha. Tanaw ninyo ha. Sila ni may gala ang nag-perform. O, di ba? Grabe. Nakita Grabe, ninyo? oh. Sus! Grabe kasi Marco. Wala pa. Chester, grabe. wala. Ala pa din. Nara. Katulak kita sa buko eh. At hindi mapaliwanag Pasakay sa kining judge, oh. Tanahan din, no? sa ating saksi Bitok University. ang lahat ng dala sa iyong panalangin. I love your voice. Si James ulit, Anto. James rin. Nara, judge, balik ko ano? Brad, ang gitarista, Brad, may kulba kaya po kayo. Mga pangyayang ba? Gitarista o drummer, oh. Oh, ay, ngil-ngil. Mag-igsuon na, mag-igsuon. Ayan na. Yay, pagkartista ko ngayon. Ayan na. Oh, Nakita kita sa dapuan ng panahon. May ginang sa mata na di maintindihan. Humingin kung saan sinubukan mo. Ang gitarista. Oh, pa! Mungkin ang style ni Chester yun. Maski pa magtanong, makakita ko silang live performance. Inanan ni sa daan pa, sulat pa. Buragi kilig si Boy Abunda. Ako man rin ang judge niya. Ha? Ikaw din na maligan. Ako man rin ang judge niya. Iyon, may gala party kayo. Yay! Nam Oh, nag-ulan. gitindog din ko. Mano nag-raincoat si Boy Abunda diya? Nag-ulan niya sulod? Yeah. Passion. Di kihalata nag-foundation ka diya, brad, ha? Grabe ang gala. Kinaka na nga performance sila. Grabe. Party. Kayo. Grabe, may gala. Kailangan yun yung foundation diya kay grabe ka stress na kaya mo mga naong diya. Stress na ba na? Ha? Stress na na? Usa lang ang lugar na yung naong ni Joe. Gikaba ba ka na, Brad? Gikabahan ba ka na nga panahon? Kabahan ba na ulit? Oo, sobra kulbaan ko ana pero wala lang ko nagpalata ilang Chester kay lisod po dug Nagikay makakita sila sa main ba ka? programa. Again, yun po ay show ng ABS-CBN, Your Moment Sounds Familiar. Ano di mo? Murag Your Moment Sounds, di ba na mo? Your Moment sound familiar. your moment. Your Moment Sounds Familiar. Your face. Your face man, na ito. your face sounds familiar. Yours. Pero alam mo, in fairness, Brad, kanay seryosong istorya. Sometimes, manggod, ang pag mayroon magugagkuan, Brad, kanang medyo kanang star ba? Kanang burag, lagi Quality star. Di lang na puro skills. Sad to say, sutiyan ta mo, di lang na puro lang yun po, kuan. Nagyo na dating bay, nagi aura. Nagyo na medyo ang dating sa grupo. In fairness sa mo, Clyde, sa walay pagkuan-kuan, medyo awkward man kay lalaki me. Guwapo kay kabran. In fairness sa mo, Brad, I'm sure si Boy Abunda nakatindog siya. I'm sure nakaihi si Boy Abunda to. But in fairness, Brad, nakay aura, Clyde, nakay aura nga medyo I'm sure ang ilang nakita ba, di lang ingon na imuhang, I mean, dawato to ka maturon, I'm sure naapay mga vocals dito nga mas birit, mas cool ba mo kanta. But sometimes, manggod, basta may ani nga klase nga mga reality shows or something nga more on sa talent, dapat package na ba? Dili na puro kanta, di na puro nagyan mo'y dating. Like for example, lahi po ng dating sa imong gitarista, na impact, may dating, nagtuyok siya, oy, medyo unique niya, may impact. Taas ang imong aura, Brad, taas ang imong dating sa camera. I'm sure pag magtanaw sila sa imo, sige nagtanaw sa monitor Earth, di ba? Ana man ta Earth kana sa mga press na The Boys, Big Brother.
Naginay camera, Tanaw yun. naginay siya kuan bay, naginay monitor sa TV kay sometimes lahi ang sa personal, lahi pud ang sa Sa screen. TV. Mo nang ginatanaw po nila ang sa screen. Siguro ba kung dili tas imong buhok murag mahimo na siguro kang ordinaryo ato kato nga mga panahon na tanahon. Di ba? Dako kay impact. Ako ang Yung- sigurong kwan, ako ang mupod ako muna kay murag sa aura, ang aura man good kay murag rakista nga usa ba? Ah. Sa una ra magig ko sig audition gid pero murag lucky hair gid siguro ni na ako aning Imo gyud, imo wait. panahon gyud. So sa una gid bay daan naging kasi mga unsa na may mga naapila nimo ng mga kuan. nag-audition ko dati sa sa first season sa The Voice. Ah, okay. Yun, per season. So ano sa asa ra ka nga level ato? Wala bisag interview. Wala gyud kuan ganing wagi ko kabot og ano. Nya nag-audition ko PBB dati. Sumubo ra imong Abot buka to, ko, mubo. Mubo pa akong buka to. Ang sa PBB. Kalo pa tirada na ako ato. Ayay, mantog raday ka dito Ayay. kapasar sa PBB kay kalok man day ko di ay. Ay, mao din. Pero katong sa PBB ka asa ka nga level ra? Level 3 ra ko tama na to. Uy, at least niabot og level 3. Batch mini Maymay. Okay. So medyo nakasulod ka sa level 3, di at least murag dul-dul na gid ay. Paano 'yon? Kato nga time anong Oo. nasulod ka sa level 3, medyo na ba kay kuan? Unsa imong gibuhat ato? Nabay pinadrama or Siguro talent? ang kuan lang siguro, wala pa man ko ka level 4 naman gud ang drama-drama nga kuan gud. Na portion. Level. Mm. Oh. Nya, ang sa amo kay more on kuan datong taman level 3, more on interview lang. Okay. Dayon, ilang paminawon kung sincere ba kasi mga story. Yun. Unsa pa sunod dayon sa PBB? Boy band PH. Sabay Boy man band gud to. PH. Oh, alright. Mm. Asa ka nga level rato? Nagtawag sa kuha na to nga time na bali gitawagan ko. Dayon ni cancel manggod ko kay kato nga time moment tong katong nagabibi na ko ba. Okay. Lisod na pud sa ako. Agay mo gini makabungkag sa na-timing siya. May galaw. Mm. Kanang yun di walang di yun mahulbot lagi Earth mo ginayo say makaguba sa mga pangandoy sayo. Pero at least happy siya karon, Erp. Happy na gyapon siya ron. Okay, mo No galaw. regret, Ako ang gigamit nga kuha na to kay wa mo koy cellphone that time. Ang gigamit nga number is sa sa asawa ni Chester. Ang nakatubag mismo ang asawa ni Chester. Okay. Nga naghulat na daw sila dito ana niya. Kuan ganing cancel lagi kay tungod sa dili na ko mabiyaan akong Paris. Okay. Utong kaingon siguro ko dili pag ito para Pepe sa para sa imo. Correct. Okay. Tapos haya na dayon ang unsa na dayon next na poll. Gabi, may kaling hindi ka mo surrender ba no? Kato isa, Brad. Unsa kito gani? Katong solo ka? Sa Idol Philippines. Idol Philippines. Grabe po gyud akong paningkamot nga ka-experience og kanang mga audition kay kuan pod ba kaning at least ba matanggalan kag ka ba. Nag-audition pud ko sa kuan sa una sa Barangay Guapo. Pabalo na si Jane. Ha? Ba? Sa barangay, teka muna. Pabalo na si Unsa ka Jane. nga ba sa Gwapo sa barangay rin niya. Gwapo to? Si Maria Filingera. Ako ba judge ato? Unsa kito nga batch nga nag-judge ko? Asa ka audition nato? Unsa maka Erp? Murag sa kuan man na sa Dili ba to Loreto sino? Grand Central batch Wala na ako ko sila. ato. Okay. Sila- Si batch mo. Bewang? Kalimot mo. Mod Chua. dili sa pang local herb kay dito pang national Jess siya. Chua. Just Chua. Kaya di, igduda na ko, dili na mo siya batch. Sure ay. Kasi ako gipakita sa YouTube ang iya Idol Philippines. Ato daw Si Moira, man siguro gyapon na to, Brad. Si Judge? Moira. dito na nato ni Bing. Kaya just in case lang Nga nakalimot panahon nga, na. dagan po ga comment nga pareha daw mignaong ni Moira. Moira diha, ang apelyido diha, Moira diha. Adyan lang. Kay na-ads may gala, basta wala rin nagbayad na to. Dahil, kasi mga, ano ba? Nakasingit sila, nakasingit Ay, kay sila. Okay, nara. Ito ipakita para makahinumdum mga itong mga ka-BBS di karon. Sige be. Sa nahitabo ha. Ito ning, dyan lang. Share.
Wersa o Hersa. Yun, no? Grabe, oh. Wala pa. Wala pa. Wala pa. Ah. Nara, ha? Araw, Ha? Kita mo na? Muna, Erp. Wala pa. Sus. Nara. Wala pa, So, wala una pa ni sa The Moment, no? Your moment. Your moment sounds familiar. Dili ka na mo. Idol Philippines. ABS-CBN pagyapon eh. Siyempre. Oh. Siyempre. Ayan na mga kaibigan. Hello. Kasi usahan si Bay ganda. Sa si Bay. Gaano ka-importante mag-audition para sa'yo? Bukod sa matagal ko ng pangarap to, ginagawa ko rin to para sa anak ko. Kahit papaano, gusto ko rin na mabigyan ng magandang buhay yung anak ko. Ayaw kong lumaki siya ng walang tatay. Kaya kung papala rin po, gagawin ko po yung best ko para lang sa pamilya ko. For you and for your child and for the entire human race. Kasi di ba po diskartihan yung kung ano na ba? If you care enough for the living, make a better place for you and for Wala. Nakalimot man si Vice ako. Michael Jackson. Good luck! Mga ba ito yung pan? Isuksukan ito ni mong labak haray mong kan, Brad. Para. Ayan na. Nara, oh. Kung papatulukin na muna Ana ang tingog, relax ra. ang pusong That sounds familiar. kakahintay. Kasi sa sangit siya. Kaya't sa natitirang segundong kayakap ka, maaari pang magkunwari, akin ka pa. Baka sakaling Yun, no? makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi, kung di pipilitin ang di pa para sa atin, baka sakaling maibalik. Ano pa rin yung may tingog na Clyde? Uy, ako naman yung judge dead rin. Malaya ka na. Yan. Medyo na-touch si Moira, Brad. Kailak si Moira. Malaya, malaya ka na. Iyon. Oy, nakangiti si Ate Reg. Mukhang maganda ang kalalabasan nito. Tignan na lang natin kung lalabas siya dito may golden ticket. Favorite song ko kasi yan. Yes, eh? Oo, narinig ko yan sa Check na radyo, ba? pero hindi ko masyadong kilala yung singer. Hindi. Hindi. Oo. Gusto ko tanungin si Moira, anong feeling pag kinakanta yung song mo? Super happy ako, lalo na nainiba niya. Ano magandang version yung sa kanya o yung sa'yo? Yung Mamili ka. Punta ako na na-turf kay Murag. Lain ako pala Murag, nagdalingaw na kita. Murag na. Tapos Murag, lain akong pananaw kang kwan. Kang James Reid ba? James Reid. Okay, teka muna. In fairness, Brad, no? Asa ka nga level galing sa kwan, Brad? Sa mid-rounds. After ana, kay ang group rounds naman tong time. 214 mong gikanta Okay. sa Kasi Maya. kani magpilian na sa kanta? Sila ba na? Di ba usay sila man mo pili, Brad? Maghatag may og list sa songs Mga na kanta, mo. oo. Sila na din magdesisyon sa kantahon. Yun. Kay na may uban nga kanta nga dili nila mabayaran kay mahal daw kuno sa gawas. Kay kanang Yellow sa Coldplay, kana dili na nila kon mahal daw. Para sa copyright. Okay. Okay, grabe. May galing ka, Brad, kay dili jud ka gakakuan, Brad. Dili ka gaka si tawo gani. Dili ka gaka give up ba. May galing kay bisag ka pila na ka na reject. Gapadayon gyapon ka. Kasi perminti na si mong una-una day.
kuan, dugay nang gunaw pangan bata pa lang yun ko, dugay na kayo na pangandoy nga kuan ba kanang at least man lang mailhan ba then ma-share akong talent kay maurang pud akong kuan good kaning makamotivate sa kuha ba. Usahay nga mawad-an ko gana kay siyempre pareha ng pagkapildi after sa Idol Philippines. Pagkatanggal na ako, wala siya at least kanang dili siya sayang sa kuha pero kaning nakahatag pud siya og kanang kuan ba kanang gamay nga na down ko kay nag-doubt ko sa akong kaugalingon ba. Kaya ba na ako nga kuan okay. Na din mga siyempre kanang mga kuan kanang mga amigo na ako, amiga na mo motivate sa kuha nga mas tsada siyempre sa atik-atik lang good may man sila tsada pa man nimo ato. Tsada pa man at least baka nang makatabang sa kuha, makatabang sa kuan ba. Ay makaya dito na ako dahil dili lang siguro na sa kuha nga kuan. Dili pa to time na ako ana ba. So mo to after ana na invitation from your moment mo na day na appeal lang akong banda ang City. Banda naman siya. Ang pangandoy man gyud ako nga banda gyud ang akong makauban kay uncomfortable ko ako ra isa. Murag wala ko'y kauban ba murag wala ko'y kauban sa stage murag maluya ko ba murag kulbaan anang taw. Kay dili lalim ang kakulba sa sa stage. Sad ka nang labi nag-solo ka. Ana ba? All right. Nya, dungagan pag grabe ka bugnaw didto nga bugnaw biya kay didto nga area. Kung sa mag-jacket kag isa ra ka jacket na tugnawon gyapon ka. All right. Teka muna, freeze muna ta brother ha, kadyo lang kaya. Kung saan i-freeze natong kuan? Kaya nakuan ta sa Philippine ganina ato ni Iris. Kadyo lang kaya, di na nato palungon ang kuan. Sige. Ang in live ang akong utrohon. Kadyo lang kaya. Maura magyapon ito. Yon, balik na. Okay. Ako sa ibalik sa art card. Tadaan. Kapiso tada. Kapiso tato da. Grabe oh. Master kayo sila da. Santa da, isanta. Na, automatic na. Balik na sa kuan. Saka. Yung. Jalan. Ang luod na sanda. Daliar kanya man luan. Ayan, paspas na, balik. Alright. Di balik na tamay gala. Alright, pasensya na putol kay medyo nag-message din dito sa Kuan Idol Philippines. Ganay naggamit gibalik daw na mo ang video mo ng Kuan. Sorry guys, naputol tato ka jot ha. Churi na. Balik ta sa atong gingon dire kay actually ginapangutanan nako karon si Clyde nga. Despite sa kapila na ka-audition pero nagpadayon lang gid gyapon siya og mato pa ni Clyde syempre ang mga ingon sa mga friends nga kaya lagi mo na Brad ana so kaning last bar nga inyong giapilan Brad unsa po story ani unsay struggle ani confident ba ka nga medyo in fairness ba na sa inyong naabot Brad medyo okay na ba po to lagi kay taas na to ha tapos kasagara na Brad bihira na bagita to be honest ba mo ni usay akong kagulan basta mga ngani bitaw nga mga reality shows then how many times ata sige audition kasagara gyud taga Cebu Davao diba? Cebu Davao gina permintian ko mo lang usay ko maging sama niyo hindi magita tamay na lang kay sa PBB na si Maymay medyo okay tapos ningon din tong actually CDO man ang iyang gidala no oo pero mo to tama nadungog din ta nga actually di gina siya pure kagaya taga Kamigin gina siya ay dito na po dayon ta sa una Brad sa PDA sa una tong sa kang Yeng Constantino sa una ba na may taga Cagayan ba pero ang iyang gidala Cebu kay tungod kay dito na siya ni eskwela nag-move sa mga anak ba so bihira ra kayo sige as far as
imong nainumduman Erp, unsay kinsay taga Cagayan de Oro nga nangapil or medyo nakasulod og makatatak sa tong hunahuna nga nangapil og mga reality shows. Mark Bautista. Mark Bautista, pwede. O, tanawa, unsa pala nga age? Unsa Panaw pala pala nga, ni oh, Sarah Geronimo. Correct. Di ba? Bihira, burag. So, sabay sila. Oo. O na ni mapila ka per. Tapos kuan pa gina Erp. Kana pa ginang nag-Manila base na. Dili pre aning nahitabo nilang Clyde nga in fairness, dili gyud ta nagsugod sa kuan, di ba? Cagayan. Kana bang burag first time ko kitabay nga, uy, naagi dayo. Gitarista mo gining taga Mogs ni sa una. Mamira taga Mogs man ni sa una. Mo magini mga chick boy kay matog agura sa unang magitar-gitara sa Pero dili ato naglaron dili ni sa kaning kuan ni Daddy Louie ha. Lahi to, Erp. Lahi to. Lahi to yung taga-Mogs dahil. Lahi to nga taga-Mogs. Lahi to. Tapos, kanina yung si Clyde. Naraman ni ga, shot-shot. May skuralis ni sa unang panahon. Shot-shot, kanta-kanta, gitar-gitara, raman to. Tapos, pagkita mo sa TV, mala. Tapos, in fairness, again, sa inyong naabtan ba, medyo, in fairness, taas na itong Brad? Kaya sometimes, Erp, sa mga reality shows, kasagaran mo ko sa reality shows, dili gid ingon na, well, siyempre mo target gyud mo daw ka. But brother, if nagyud mo'y talent na mo'y sa ngalan lang nga nakasulod lang mo diya pwede gyud mo nga nga pwede dili mo ni daog pero nailaing nga nakita all over the Philippines na nailaing manager makita na mo pwede din mo nga gamiton gyud. Di ba? Correct. Now, brother, in fairness sa inyo, again, balik ko sa question. Kumusta? Unsay drama ani ba sa inyong pag-apil ani? Nabay mga struggle, nabay nagduha-duha? Struggle, grabe. Sobra kay sa ang keyboardist pa lang, taga Davao ba siya? Yeah. Ang kuanon taani, ang story ng taani is naman gyud mi kanang keyboardista niya. Ilaga man og Manila niya, nag-focus siya og kanang trabaho. Pinakauna siya, kami ang nag-audition dito, kami ang nag-audition. Diri sa Cagayan, pinakauna, then gipalarga mi og Davao. Wala gyud ming mga kwarta ato. Larga mi og Davao. Bugin mabambruan gyud nga problema no. Bugin na naman kanag yung kwarta ba? Sa mo kina. Bas. Mo na to, first sa sa Davao audition. Okay. Dayon pabalikon mi. Pag balik na din, wala na din to among main nga keyboardist. Motong nanghiram mi sa unsay story ni aning keyboardist day tungod sa trabaho, dili ingon nga kuan. So work. Trabaho kay kuan na pressure yata siya. Ingon siya kay ang ingon niya sa mga na pressure siya kay basin daw. Ingnon siya og kanang walay pulos ana. Okay. So siyempre. So amo siyang gitagaan pud gyud namo siya og kanang kuan kanang sana kanang lugar para sa iyaha ba kay di man namo siya mapugos pud dun. Kuan gusto kay niya mo apil, kay pangandoy pud gyapon niya. Lagi. Ato nga time nag family first gud siya ato nga time. So ami mabuhat. Nya ang kuan na to after ato nangita mi wala nagay mi gana ato ni gani kay amigo namo ning keyboardist sa sa Daybreak kung kaila bang yes, Daybreak. Of course. Keyboardist na siya sa Daybreak. So amo siyang gihiraman. So ang naitabo since bakante man siya ato, wala man siya tugtog ato nga time kay kuan ganing focus daw sa iyang family ato nga time. After ato nisugot siya nagtumig Manila ay audition din adtong Manila. Pagka natanggal mi after ato, di ba? Tong first namo nga kuan sa Your Moment actually wala gyud mi kasulod ato. Bali one point lang yata tong labaw sa kalaban. Three points. Tapos pagkauman nato, gitawagan mi kay kato nga time sige man sila og kanang kuan silang coach store, silang sa man tong mga ilado nga singers gyapon silang pwailan pagkauman nato kay kita mo gyud nila nga sad kay ko ba kay
Mura kong nadismaya or naluya ko ba kay grabe ba ang kahago ng mo dito pag abot dito dili gid siya asin ka nang abot nimo Manila relax lang nagtulog abot dito rehearsal ay butang sa gamit rehearsal dayon rehearsal uli na tapos mi sa among hotel gabiin na gyud mga alas 9 so, wala na time ibanding na mo ba murag lami na lang po ditulog pagkaugma sa buntag mga alas 6 mo na mong call time ato na pod mi So kibali pag abot ninyo sa Manila wa na mo nang gawas lugar natulog na mo diretso? Ay wala Rehearsal na tanan. Pareha gid sa ato Jo kato neto tag Manila. Namakaksan mi. Pareha kita. Pareha pa na pag-abot na mo dito. Pag-abot na mo dito, mo sa imong gisulti sa mga sawa nga nangatulog na dayon mi. O pareha gid ta mo. Mara magwa na. The reasons sounds familiar. The reasons. dili manggod pwede kay nag-view manggod siya diri Nag-view rin. The reason sounds familiar. Dili pwede. Ambot lang yun yung mga banda dudes. Kung baka ako ng DJ, labog yun yung mga banda dudes ba? Doon bang silhig sa iyaha mo? Malabayan gini karog gipinot ba? So ato na lang gito ibutang nga storya nga nangabot mo. Labi na si ang gitarista ana so nangabot mo, gikapoy gikag-rehearsal so natulog na mo dayon to. Ala na hago kayo. Naay mga gapanganggat inom kinahanglan kaila dito. Tawag kainom. Amo awa na mi nagduduwag balibad kay sa may kanang pag moingon biya ang atong mga pares nga tulog na. Kana tinod yun. Okay, very good. May kinakabalog yun mo anak gid Okay. Ang una-una manggod sa uban kay dagan pa mi gibuhat. Tama. Nagunsa media. So hagok na. Paguman i-appeal pa gani sila sa pag-ampo. Okay kayo. Okay. The reason sounds familiar. Okay. Nagirite ka pareha gid ay. Pareha gid ta. Mo sa imong gingon nagpicture pa kay minidyo nga nami Biblia. Nag-live gyud ko nga naa siya nang tulog na si Bernie. Mo galing. Pag end live, tara gilis ko. Usahay pagani kay magdalag bag ang sulod sa bag kay unlan ug habol may background diri. Wow. Natulog na ko. Tulog na mo kay. Paghuman naa dito sa Iposo na din. Na sa bag di ay. Ay na din na nato na i-prolong na nga mga istorya kay kasi abi balag mo tuot ang mga partner dili ba joke ra ben ha. Joke ra namo. Kami basad na mga kon ng mga bana ha. Grabe nga mga kahago na no, rehearsal diretso. Paano yan ba? Ingon nila Brad, medyo maka-intimidate daw basta mabot na kag Manila tungod kay syempre nasa tong mindset Brad. Pag Manila na, mga puros may laki na diya, medyo mga sisonata na diya. Inga na ba yung feeling, Brad, na burag kagayanon ra ba? Siyempre, medyo, di ba, ang imong self-confidence naman po diya. Ang imong kalaban is imong self ra mangyapon, Earth. So, muna, inga na ba yung nabati, brother? Pakabot ni mo dito? Oo, kay, kami nilang just sige, binuang pa man abot dadto kay siyempre kabalo biya gid may pag abot dadto ang mga tao dadto murag upgraded ba murag nabilin ta labi na sa fashion nga na ba kami simple ra kay may mga damit sila dadto grabe sapaw-sapaw na gid ba kanang murag pang Korean na gid style bitaw so kibali una to ang attire lugar medyo ayay murag alkansi tada kay murag kuan ni sila ana na agaga daw sa gamit gamit, syempre ang mga kuan dito upgraded lagi sila dito. Mga portahan mga tao dito. Ambot lang pud gyud nga timing siguro nag camera siguro pobre nga ambot dito. Pag abot na mo dito, syempre wagid may istoryahanay. Uban haog Jollibee kami kay murag ngita lang gyud mi dito kanang quick nga ba. Why budget? Why budget? Hanggaton Manila kuan mangaon. Kain tayo. Ngayon na po busog kami. Wow. Kay ngita tao-tao din mangita rin mi ganang
Abay, proven dia, bay. So, mutong abi nila nga mga dato, Di, yun ta kay, malay maingon matag baliban man ta nga busog ba mi. Diba? Sige rin din sila kaon di ay. Pero ano sila kabalo? So kibali nahulog ba nga niadto mo dito inyong mga allowance kanang igo ra gyud kanang wala giingon nga naamoy na sponsor ba nga. Oh. Naamoy allowance diha para pag wala burag agad lang mo guan. Kung unsay na diri kuot basi pag kuot earth wala na itlog na Wala magkuot na, itlog na. Oh. Ingana mo ba walay budget? Grabe ka, lisod gayo. Naagay times nga kaning mga namang supporters gyud ang inside city niya. Kung sila motabang sa mo dito kay nagpaibalo man minam gyud may GC nga. Paibalo ni sila magpan mo adto dadto na mga taga Manila mo adto dadto sa hotel niya. Bawal sulod dadto kuan dili contestant. So kuan naitabo kuan na lang gyud kaning balibad na lang gyud mi atik-atik ra pud mi kanang okay ra mi kay maulaw pud mi ayo sa ilag kuan batabang ba okay gamiton man pud na nilang kwarta pud ba so mo to pa okay na lang pud mi pero yung tinuod ato nagulat na lang yung kanang mapadalan mi megani ginapod mi kuan ba kaning buutan kay nga Paris Ay. Kana mayo. Erp nakinabantayan siyang istorya Erp. Medyo gilaktaw niya diretso ang mga fans pero medyo nitapaw ra siya Erp. Kapag siya, Ang suporta mga sa fans pero Paris din. Mga unsay mga edad ni? Mga unsa ni nga mga edad na mga fans lugar ni nga ni kuan? Mga dalaga ba ni? years old may nga Ay! Ayaw gyud, mayra gyud na wala kay na 14 man daw. Aha. naman po yung mga 33 nga na Oy, mga lain 33. 50 man ang limit good Si Quintang Limi. So tanan din ni 14 to 50 mga igala. Sa bagay kaning 50 Brad mo gini. Ang mga 50 mo na mo provide. Snowber daw katapatan Earth. Snowber. Pawala sa lood Earth ba? Kana. Pabugnos sa ngala-ngala. Mo galing. Teka muna, mo man ang kandiya. Teka muna, before ta mo padayon ana may gala, pwede ba may mangayo si mag usa ka kanta niya, brother? Kani nga kanta kanang basi unsa ba ni nga unsa nga una nga kanta tong pangisip kanang kanta brad nga kanang feeling nimo kanang murag lami gyud kini nga kanta basta ako imo kanta kanang ba na may kanta nga na gulor Mayo kanang maayo gyud kay ko ani nga kanang feeling lang ako nga pagkanya kung kantahon ba yan ang murag bugto gid ang brother ito ba pwede gyud ko magpiyong-piyong ani unsa ni nga klase nga kanta sige daw medyo challenging lang atong internet ha prepared dare pero na timing lang gid nga nay gitara dito. Wow! Timing gala. Di kaysa wa kay sa nangandam ha, wa kay sa nangandam. Wa nanganda. Okay, larga. Maguna-una sa akong kantahon siguro. Guwapo. Sige nakauna-una na ko. Wow, paspasa na ka. Grabe kay dili. Paspasa makauna. Automatic man. Di andam naman dito ba? Naka-playlist man day. Akong kantahon is kanta ni siya sa atong mga idol nga banda. Ako lang i-cover. Actually, nag-post ko ani nga cover kanta sa QC. Okay. Ulan. Para sa maulan nga panahon. Yeah. Ladies and gentlemen, Clyde Aquino. Lagi na lang umuulan parang walang katapusan tulad ng pag-ibig ko para walang pay sa kabila aking pagsisikap din ka ay di pa rin magulat. Hindi naman ako tanga, alam ko na wala na
Pero mahirap lang na di na kita kapiling. Iniwan mo ako ng isa, sakit na ng dilim at basang-basa pa sa ulan. Pero wag mag-alala, di na kita gagawalain. Alam ko naman ngayon may kapiling ka na iba. Tanging hiling ko sa'yo sa tuwing umuulan, maalala mo sana nagmamahal sa'yo ako. Lagi na lang parang walang katapusan. Party kay may gala. Ay, God, puro si Kukwai. Nakaihigop. Nakaihigop. Brother, Ako lagi babae lagi ano. kano sa ka nagsugod og kuan? Kano sa ka nagsugod og kanta-kanta? High school, elementary? Sugod kong kanta sa video kay mga kuan pa yun, 7 years old. 7 years old. Kisa may singer sa pamilya? Amo ka naliwat, mama, papa. Akong mama kanin nag-view para no si Tata Lumantas Chumali. Oy, Yun. tata. Aman sila karon, Brad. Na sila sa Davao karon kay Yo. dito sila nagnegosyo ila. Then kauban akong brother na pud adto. So partly gid imong parents day na day sa Davao. Oh, kuan yun may Davao gid mi Taga nagkuan. Davao gid siya. Dati. Ah, Davao okay. din. Anong napadulong mga diri? Pagkawala sa akong papa, ito nga time murag taga diri man akong igagaw, ang suon sa akong mama. Nung may tabo, gikup-kup mi. Ang nagpa-eskwela sa mga sa elementary to high school is akong uncle. Maraming kong pasalamat sa Uncle Romeo. So mo nang Tagiyanan nakagianon din ka. Si Tracking, KMD Tracking. Okay. So asa man ka nag-high school diri, Brad? Sa Mogs Gyapon. So dili mo batch ni Mark, batch mo. Dili, magulang na sa mga 10 years ako. Ayaw, grabe sige ka masakit na po na yan. Imo na pong gibulabog ba? Sa bagay, sayang height yun noon, murag dito na magit sa ni Pundog yun, no? Ay, pagpailang ako mag-perform si Mark nga mag-exhibition, manakit na yung likod. Ay, pag-ingon na sa... Dili man eh noon. Murag bugat-bugat na siguro ang iyang sinsilyo sa iyong bulsa mo na di nakaampat. Di nakaluluhod ba? Di nakaluluhod. Di man sa ingon nga dako nagtiyan ana. Di na siya kaluhod ba? Kala maganahanap daw? Gitara? Okay. Muhugot tayo kalit ang bakos. Nagtanaw ba to karon si Mark karon? Ilode ko siyang vlog day karon. Cool ba yung vlog ato iyang kuan luto-luto? May unique. Lutong ina mo. Mayo pagkakon. Mayo talented ning bataan na Suportahan na to si Chester. Ang iyang YouTube channel kay Marcos Chester TV. Yan. Okay. So, tingnan mo na. So, high school ka, Brad? Gagitara na ka? Basically, mga kwan lang na, mga basic chords. Ano lang ako nakatuog ng mga kwan yun, kaning inarte kayong chords? Ginagmay nga. Pero high school, wala na. Jamming na ka sa school. Sa Mug, sa una. Jam na ka. Mga
Mga syakol pa mga kantahan. Ay, Sa una. Erp, Kasagara High School, tapos may mo gitara. Ay, chick boy kayo. tapuan. Chick boy kayo. Alam ka na nakins. Alam ka na na. Wala. Kaloy sa Ginoo, wala pod ba? Oh, Kabalo ko asa rin siya gitar-gitara dito po sa grandstand. Alam ka na nakins, no? Tapos Kato kilig nga na. mga panahon, MacArthur pa man, MacArthur. MacArthur pa din. MacArthur, tama. Dito may gal. Brad, suya. Sa tiyon, ano lang, Brad? Suya kay kuha ng mga may mo gitara sa high school, Brad. Kay tanan mga babae, Brad, kilig. Makalimot lagi sila nga nabugto ilang panty lagi pag tanaw. Uy, pagpangi nila, wala naman naghubo. wala naman yung panty na hubo na. Amino na nato, Clyde. Ikaw ba, Clyde, sa high school da? Pilay mong nauyab? High school? Dili ba? Apil lang isa char-char. lang, Apil isa na ang lang. char-char. Apil na nato ang Top char-char. question gina Arpa, top question na sa Top tubangan question na siya, oo. Katong seryoso og char-char. Mga char-char? Ano ko, balog pang uyab good sa una. Good. Magkalinyan. Isa ra gyud sa fourth year na. Mura to akong kan na nauyab ba to. Ang char-char, walay char-char. Akong dumdumo, wa gyud koy madumduman gyud. Wala. Makawala sa memory. Diyan na sa Parigid narp. Alangan nga nangandam nagchanilas ng skilid no. Parigid ay may sakit ng amnesia. Ni amnesia na siya sa nga na sa gyud basta kuan magka-amnesia sa kausahay lagi. Alzheimer's lagi gapon ko. Alzheimer's gyapon. Oo, sige brother. Tagay do mig isa ka kanta di ang atong pang high school tirada, no? High school feels. Napa ba kayo may numduman diya? High school? Oh, high school feels diya. Napa ba? High school life, batang high school. Oh, di na mao nila bats. Di na to bats. Ang ilaha sa high school katong wag mong pansinin ang naninira sa'yo. Di na mao. Ano mo na mo? Say bats din yan. Bexman, mamatay man. Ano ba? Dili ay ang iyang panahon mga tato QC mo na iyang panahon. Mo ba na high school mo QC? Shakol. Shakol yapon. Mo gyud ginakanta. Yeah, sige nga. Tayo to chorus. Sige da, larga. Mga part lang. Nag-aaliw sa uso Yo. at birlang kasama. Mas okay pang laging ganito, nalilimutan ka. Di ko malaman sa'yo kung ano handa mo. Bakit laging lang sinasaktan ng puso ko? Bakit ba hindi mo nag-iisa? Bakit ba sa akin ba'y nagsawa na? Sinusunod naman kita kahit anong posisyon kinakaya. Uy! Wala pa rin kwenta. Bakit ba? Yeah! Lahi yung lyrics lagi. Lahi lagi yung lyrics. Lagi ito lagi, Brad. Bago na ka batch? Ay, lahi akong na-search sa mali man ako na-download sa YouTube eh. Sa tangalin niya. Lahat ng posisyon daw. Ay makakaya. Grabe lagi ito may gala. Sunod naman kita kahit anong posisyon, no? Kinakaya. Murag na Lahi mo na download. Di posisyon. Lahi mo na download, Brad. Lahi na lyrics na, Brad. Bali na. Sus pala. Panahon na siguro pa ilisa na mo yung internet siguro. Mali-mali ang information ba? Murag laing ka na ba? Murag kuwan ka siya. Senyas akong pares ba kayo nagtanaw daw akong mama. Pantay ka kasi mong mama ron. Uy, Brad, ingon, nag-react si Chicks May, Brad, doon siya nga, duhara joy paingnan sa girls ba? Kung dili dancer, singer, guitarist. Ana din na day. Asa nam lang may gibutangan ni Dewey talent? Sana na. Ask na ako ni Clyde sa ilang Wala gid sa iyang GF. Sa high school? Sa Ayay, school. patay, gipa-remind pag yun ang mga mga kagahapon. Ayay, giriak na sige may gala. Bro, lain na ikon na, bro. Nairing da, Brad? Nairing da, Brad. Muna yung katingog lagi da.
Akong anak. Mo galing. Cool, Manala Brad. ba doon nagsapatos yung anak? Sige, team song daw, Brad. Kung kabalo ba ka, Brad, sa inyong team song niya? Oh. Kabalo ka. Kadumdum kay ko, kay kaning kanta, special kay siya ha. Kay Ay. time sa Sport Zone ba nga, nag-gig mira to kami ng Manchester. First na akong nakita na siya sa tubangan mismo nga kuan ba Wow. Table. Timing ra pud kaayo nga naka-kuan siya dito, nakalingkod siya dito nya wa siya kabalo nga kami ang nagkanta. Eh sa una kay sige ra mag-wave ana siya sa una. Wow. Pachinon ba? Ay. Ay, snap day. Kanta na ko isin ra ko ana niya sa una. Oy, mabay. Ay. Kato timing kayo nga nag-gig mi dito nya na siya sa tubangan. Murag mauna gyud yung time nga magpakitang gilas ko sa iyaha ba. Wala ba kasi kauban lain na to, Brad? Kasi kauban niya. Mga babae raman to. Bae ra po day. Nya naman ko siya giingon nga na siya kauban nga bayot daw. Erp, ingana din na, Erp, basta gusto nimo makuha ang vocalist, Erp, magpatubang ka sa gig. Oo, ana gid na. Medyo ana din na din. Sige daw, sige. Unsa kaning kantaha, may gala? So, kaning nga kanta, special kay sa iyaha mo, di gyud ni na ako malimtan kay excited kay ko. Pambroken man nga kanta niya. Pambroken. Natingala ko, ginakilig siya. Uy! Basi gusto siya magpa-broken ato nga panahon po. Oo, basi gusto siya magpa-broken sa hymen. Gusto siya magpaguba ba, magpabuak ato nga panahon po. Magpabuak sa ato nga time. Mo dito yung pasabot. Mo dito yung Wa man pasabot siya ka niya. nakasabot. Buto Ay, ignan. sama ka eh. Siyadong bala man. Nanawag kung kasamo din ato. After pud gyud dato kaning na broken gyud pud. Ay! Tanawa lagi oh. Tanawag lagi oh. Guba, mga gala. Ito na. Dara. Kanta ni sa kwan kay gi-request naman to ato. For all the times that you rain my parade. Yun, no? All the clowns you get in using my. You think you broke my heart? Broke. May broke. Think I'm crying all night where I am. Yun, no? Cause if you lie the way you look that much, Anak ka panahon na tungab na siya shot, anak. you should go and love yourself. Love yourself, di ba? Pero ginakilig siya ito nga time. Wa? Gikilig siya ito. Nakaihi siya gamay ito. Medyo nanimawag anso ang panty ito nga time. Nakaihi, bro ka ito. Nakaihi ka ito. Tawa. Nakaihi siya. Medyo nanimawag anso ang kuha na ito, may gala. Teka muna, brother. Gamay lang nga history sa grupo sa Inside City. Paano nabuo ni? Daan na ba nga grupo? Or di ba kay bro na may lain tong grupo po to silang Chester? Sa dati sa nobela. Nobela nga, ano. Naka-vocalist po ko sa nobela dati. Mga siguro 2 years. Change. Okay. 2 years ata. So, nibalik ang dating vocalist, which is tropa ramya po namin. Moto ang decision, kaning magbuhat, padayon nilang nobela, then kami magbuhat na lang may amua. So, diya nga time kay murag naanan naman po tester sa kwalsig uban, moto, kuhan ganing nakapanangit po sa iyang panpod sa iyang kabandang. Uban na lang na ako si Clyde kay Oy, wala ko'y kauban. Si J. Mark, among drummer, napod na siya banda sa una. So, kami yung tanan sa Inside City, lahi ginig ako ray kanang walay banda sa una. Sila, okay. Solo. Gikan sila sa lahi nga banda. Nag-unite ra din nila yun. Okay. Maging nga Medyo bitter ba? Medyo bitter ba ang ubang mga banda pagkabuuan na or okay naman lahat? Wala man po kuan lang kaning naalang gid po'y time gid siguro ang ako lang maingon kay night time nga pag dili ka effective ang imong kuan ma-feel man gud na nimo dili man ko effective dere. Ay ko lahi na po na ba. Okay. Ikaw gid po lang mangita pud gid sa imong gusto. Moto ang una itabo is jamming. Then gitry na mo si kanang basis na mo gitry na mo kung sugot niya
bakanter man po siya ato nga bakanter po siya ato nga time. Nagjaming-jaming me. Aha. Naganahan siya ba kay naganahan siguro siya sa amo ang style nga. Crowd. Nagjaming me mura man gyud mi kanang mga igsuon pod. Mm. Murag brandy belly good kanang Aha. ano ba kanang walay pressure ba, walay pressure. Yeah. Sa paano asa na ko ang word nga Inside City? Kana si Chester ang nagkuan na nag-decide nga Inside City. So siya pa ka na ana? Siya yung nagkuan kay nakita man daw na niya sa sa church nga Inside Out. Dayon gimo siyang Inside City kay gusto pud namo siya kaning i-prove ba nga Cagayan de Oro is kuan kaning city gud siya ang Cagayan de Oro. Kaya ang pananaw magud sa mga friend na ko sa Manila gud kay ang Cagayan de Oro puro mga kanang punuan wala mo gina moingon sila moana gani sila sa ako ang saan ka bumili ng polo na yan pagpatangot sa mall ay may mall pala doon. Wow. Sila Wow. Monang kuan ba kaning murag sa ako po nasabutan mo i-kuan na nato Inside City. Okay, at least makabalo sila nga Cagayan de Oro ta Inside City. Sudad na. Tama. Mo lagi nung gingon lagi sa Mindanao bay murag ang natatak ra gyud Davao. Amino na nato na kay syempre may Davao ba yan ba? Bro dili gyud kay kuanon ba. Mo nang at least gwapo na nga bagaan Cagayan de Oro. Kun ba. Anyway, brother 9:30 ra beta ko to di sa na overtime kay si Joe manggon mahal nagtalent pa sa overtime na siya. Lagi tinuod na. What's next, brother? Ang problema lang ani tuloy-tuloy na tanandagan sa career, tuloy-tuloy na mga gig, kaya lang nagka-pandemic man. So Pandemic gyud ang I'm sure kita tanan mga performer. So unsay nahitabo karon after ba sa inyong kuan ba katong kuan? Your moment nabay manager, nabay nihan naghawid sa inyo ha, unsa may nahitabo na nato? After your moment kuan ganing naay mga gas scout. Aha. Murag naay mga gapangutan na sa amo mga infos pero wala man kan ang naitabo ato is nagulat na lang may mawala mo contact sa ABS. Okay. Lisod man pud mo kuan mi og kanang pirma na pud big kontrata nga So technically naay contract lugar mo? Oo, gi-contract mi. Kami tanan mga contestant. Okay. So, karon ang ga-manage sa mga karon is ang OOMG 1 OPM. Okay. 1 OPM. Kanang gina-post namo. Dayon, actually na sila page pwede niyo i-like. Apil ang partners sila sa Curve Entertainment. Sila ang ga-push mo ang mga karon. Sa mga guesting, sa mga nice. Pero I'm sure bro, nag-changes. I mean, ni-increase ba ang mga gigs? Siyempre, mas nailhan na ka compared lugar sa katong, di ba, nga ordinary lang. Naay, siya kaning kabag-uwan yun po, kaning, dako kayo sa katabang ang exposure sa ABS. Oo. Kay, sa una, ang among, sa una kay, naaraman yata sa, mga 8K, nga na ba? Parang nagrasyahan ra pud tasan. Pero diri sa CDO area dili pud mi gusto magpa-presyo og ayo ba kay kuan manggod kanang lain murag gusto mi tagaan og kanang pabor ang CDO ba. Good. So kaya lang sa pandemic medyo gyud nawad-an sa tagig mga panahon na, no? Tama ba? So more on digital. Dako kayo ganing impact ng pandemic. Damay lagi. So unsa na may naitabo sa mga band members karon? Maligya na lang kuan. Kana. Si Chester karon, siya pang maligya og kuan ganing okay. Ha? Lumpia na siya mga maligya nga lumpia, lami kaayo. Aha. Sino sa uban gamay na lang siguro kay murag musulod siguro kuan siguro kanang mga hubo-hubo mga ayo wapo na sabay lang tayo na Brad sabay ikaw pala kay mamasang man mi kami mo boy mamasang kami na bugaw mi bugaw yu lang good ano lang good
Ingon man gud sila nga mo kusog-kusog karon. Pero ikaw Online, bala, man, good, bala. online. Pero kabala ka mo man na ni tanan kay medyo na inahin na magbalik, Correct. ang koan. Lagi. Na doon new normal. At least karon medyo ano lang hold on lang tani tanan. So at least mo balik ra gyapon. But anyway, Brad, inspiring gyapon ng inyong story. And unsa may mensahe nimo sa mga siyempre mga parehan nimo nga nabiyo ba nga banda. Alam mo ang struggle sa mga banda-banda. Number one, kanag yung dako kayong effect ng family members. Usahay, struggle kayo kung mismo ang family members, imong loved ones, mo discourage nimo. Di mo suporta. Oy, dagan ba istorya ng mga banda? So, sanapon mo, tukar-tukar, di mo ka kwarta na. May kwarta na mabuhi. Di ba? May ana nga may istorya. Kung ano po, ana. So, mo na yung pinaka-struggle. But in fairness naman sa inyong banda, wala mo yung nakamugit ang grand winner, but at least naabot ninyo na, and I'm sure nahimot yung stepping stone, and eventually, nagilain path nga para sa inyo, ha. So, unsay mensahe nimo katong uban diya nga mo po'y gusto nga eventually makabuhat po og own pa nga pangalan. Ako lang mensahe sa mga mga igsuon atong banda or kanang mga gapangandoy. Padayon lang yun, di lang yun maminaw sa mga kay normally na ang mga haters, dagan kay mo bash sa imo, dagan kay mo hila pababa. Dagan ako experience lang na ako gyapon kanang mo ingon og way lami ang tugtog ana ba. So, padayon lang yun kay kuan kaning dili man na sila mo kaning magpa-kuan sa imo, magpalambo. Balik. Pwede nimo sila kuan as kanang ma-motivate yung pagalingon nga kaning improve na ko sa ilaha nga kuan, improve na ko sila nga kaya na ako ana ba. Dili lang gyud mo undang kay ang uban man gud kay mawad-an og gana kay tungod lang pud ng mga haters ang storya nga negative bahin sa mga banda or sa mga kuan pag pangandoy dia. Okay. Padayon lang gyud, padayon. Believe in yourself. Taon sa sikreto para ang banda buo gyapon. Kay naman gyud banda nga wa pa musikat na nabunggag na, nakadungog ba ka ng Piaok band? Oo. Medyo wala pa lang musikat na disband na. Pero na may reunion ha, kami kuan. Parang Eraserheads ka. Na reunion na comeback na gyapon. Pero sa ate ba na negosyo. Pero seriously, sa imo kung prana ko na mga banda ng tanong karon, unsay pwede, unsay sikreto para ang banda buo, para dili, I mean, I'm sure laylay mo guna kinaiya, Brad, no? Pero I'm sure naginay key nga unsaon nga whatever happen na may lalis usahay, pero kuan gyapon buo gyapon. Ana sakto na nga pangutana kay ako experience mo gyapon gud kanang kuan kanang mga bungkag ng banda. Ang kuan siguro advice kay gikan mo gyapon ni kang kuan kang liklik gud sa Brandibeli ba kay sila pila na biya na sila katuig. Ang minaw gyud sa mga kuan gyud manoy ba. Inigsuunay lang gyud, inigsuunay ana. Inigsuunay ang kuan walay pressure ay then kung maglalis lang gyud dili kay live na uban nga mo live din sa GC ana kung bata pa kayo nga nga style kana istoryahan ninyo ay magpakumbaba wala lang gay pride ana then kuan kaning banding kailangan ni kayong banding walay banding wala sa bagay sa kanang mga banding-banding mo hindi mo makita gud ang kuan di ba the more mo magka-close ba kay sa banding inom-inom o sa banay banding niyo di mo makita ang mga kinaiya. Di man mo gawas ang kinaiya, kisay dalira magmahay, kisay di makatungag practice kung ma-inlove, gano'n yan na. Kisay basta guliro, na magmaoy, kisay to'y under sa asawa. Dagan na yung mga klase-klase, pero unsaon pagbuban ba? And gusto ko yun, yung parang ang dating is parang brotherhood ang treatment. Dili nga di lang ka banda, kundi mo na sa igsoon. Unsa may minian mo igsoon? Concern ka, di ba? Siyempre, bro bitawag after kuan sinaptanay kalangi pa naman sa ton iyang feelings iyang own personal problems mo adjust gyapon ka tinuod man na ana man ko nang inigsunay uyab gid di ba nagigyapon ng care to each other sa pagcheka sa brother before sa imong last song para sa mo muhangyo pag giday last song or mo muhangyo pag giday kamay lang
O nagpasalamat mi, salamat sa imong pagsugot ani ha. Salamat kay Brad Clyde. Mag-fund transfer lang si Jose imong talent nga 65,000 Tarp. 70. 70 ba wala na yun tong 65,000 di buang. Siyempre, Inside City na ba yan ha? I-shoutout sa dito imong mga kabanda and yun. O imong mga fans niya. Asa mo? Social media na ninyo, social media. Karga. Gusto lang ako i-shoutout sa nako una mga supporters namo, number 1 supporters. Sila Connie, shoutout. Yan. Hi, Connie. Connie, si Chetty. Yung pinsan ko si Romeo Lagman. Si Emyat, which is from CDO lang. And then Karen, ano pa ba? Lahat ng mga Clydenatics at saka Insiders. Hello sa inyo. Hello sa inyo. And si Connie, J-Mark grabe, watching si J-Mark. Okay. Yon. Ito na ang Social last. media. Yes, please, inyong kwan. Paki-follow sa page sa Inside City. Inside City lang ang inyong i-type. Dili siya kaning wala siya space. Inside City. One word. Dayon sa YouTube subscribe Inside City Official. Yon. Tapin na lang ako ang YouTube. Clyde Aquino Official. Yan. Cover ba ka dito, no? Oo, post ko madalas dadog kan mga cover na ko kay wa beling nga diri sa balay. Okay. Nice. Alright, Birada brother. O ang imong last song is Last song para sa inyo. Kantahon ako ang amo ang i-record pohon nga kanta. Kuha na lang kantahon diri. Sila ko ni nadunggan nila kay madalas nila ako kantahon sa live. Bini, ikaw ang nais katabi. Malamig man nung mainit ang gabi. O gilid, para bang nanaginip, inumakang nakalulutang ang isip. Para bang nanaginip lang ako, nananabig gabi-gabi na makita kang muli. Kay tagal-tagal hinarap ang iyong pagmamahal. Di na kaya ang mawala, pag-ibig na sa'yo'y natagpuan. Huwag mong iisipin na hindi kita mahal. Niligawan pa kita, kundi rin lang magtatagal. Ang pag-ibig ko sa iyo'y panghabang buhay. Mundo ko ay sumayan, naging makulay. Kahit tagal-tagal linang pa iyong pagmamahal, di na kaya ang mawala, pag-ibig na sa'yo'y natagpuan. Marahil nga ika'y bigay ng may kapal, araw-araw yan ikapin na, pag-ibig na sa'yo'y natagpuan. Okay na. Wow! I-follow na ako sa Ano ba? Own composition na? Oo. Title lang. Kita'y nakauna din eh. Wow! Binibini. Ano sa title Binibini? Oo, Binibini. Na-record na Amo siya? siyang i-record pa namo sa Happy Sound Phone. Wow! Ginaplanuan pa namo. Please, Binibini. Ano magud ang ang management nga naa daw sila
but na daw sila time frame para mag-release. Yeah, na may ngana. Yeah. Tama na sila yung may ngana. Okay. Very good. Pamilyar kayo nakakanta ba? Pero may nasa TikTok. Ha? Bini, marikit. Hindi na nila. Hindi na mauday. Light, no? At dahil dyan, pasample naman joke. Ay, ano, Brad? Clyde, salamat kay Clyde ha. Salamat, Hopefully, Clyde. hopefully Salamat, guys. ihatan ninyo yung kanta sa amo sa MOR para ma-play na mo na ha. Punta, Brother. gusto yung kayo naman. Nice bay, nice. Maganda. Sige. Mailan ako Salamat, nindot sa guys. birthday Kasi burog. nagsulat na. Kasi nagsulat na. Ako. Wow! Inspired ko sa ako ang Paris. Yeah. Di Thunder. Ha? Dili ni mo Dili katong Thunder. dili ni katong babae nga imong naila sa Manila lahi to. Easy. Sorry. Live po itong kanta. Na issue ni issue. Brother, thank you ha. Salamat sa panahon, brother ha. Salamat kayo. Thank you. And tana dili ni last ha. Tana dili ni last. Unta. Sige. Pwede kayo ko. Yeah, very good. Again, thank you very much, Clyde Salamat Aquino. kayo. Oga, Guys, salamat. shout out sa imong mga kauban again. Tanan ha. Salamat sa imong mga brother. Thank you. There you go. Thank you. There you go ang atong guest for tonight. Daghang salamat kay Clyde Aquino, mga igala. Grabe ang mga babae ganahan ron, ko mga sa igala. tono. Ganahan ko sa tono Sige, ganahan atong ko sa tono. kanta, in fairness. Ganda. Bining marikit. Di lagi na Ay, bandam. Bini sa Dagan kay mga ating hindi na mao. Di na mao. Ayan. Okay ba? Okay ba? Dagan kay Connie, mga- si Connie, Ano si Connie Earp? Ilan yung mga fanatics nila ni Kuan? fanatic ba? Ka-IG gyapon ni nako. Ug nag-friend ba mi karon? Unsa ka agent ikaw sa kaya mo singit ka sa Instagram. kaya mo. Dili Mapil sa ka ganing- sa nag-post magugugat tong mga kuan nila sa una ni nag-follow po ni sila sa ako Pero mga mga Sa daw, sa fanatic daw? ni Clyde. sa Clyde. At saka na yung mga kanta pa nila nga mga ano, di ba? Naman sila yung mga kanta nga, sa man ilahang on. Wala nakapangutan na din silang mga on kanta nga nato na ano, no? Pabalik sa nato. Mangayo ta. Ngayat Sa bitin lang dala pas basas oras oy 9:30 Ay, syempre, may lain pa. Mag-vigil pa beta ron. Mag-vigil pa beta. Vigil para bata kay Ugma na ang kuhan. Mano ra ba yun? Decision may gala. Ampo ba na guys ha? Nag-ingon na rin po ko sa akong mga amigo diri sa kuhan. Kaya kung ma-approve, magpalitson ko diri. Ma-approve ba gyud ugma gyud? Manok, Andaman na manok. gyud demolition. Lechon og manok. Ano ko na yung baboy? Basig manok na day. Lechon manok dayo, sakto sa. Salamat sa inyong tanan na sa inyong pagtanaw. Salamat. O i-share na lang ninyo ni May Gala. Salamat. Anyway, pasensya na medyo naputol ganina sa primero kay mo lagi na kuanta. Naigota sa to? Nagot sa CPR. Copyright. Dagan salamat sa tan. Copyright. Thank you guys, mga ka-BBS. Dagan salamat. Again, wala mi kabalong anong wala si Maria, wala si Kuan. Vese mga tao. Nagigipang buhat siguro. Please kung na mo Instagram din, paki-follow ko Bernie Bitok 2, akong YouTube channel Bitok University. Yon. And i-follow po ko ninyo guys sa ako ang YouTube channel, it's Joe Romantico, and Instagram Joe Romantico, Facebook page na ako Joe Romantico, TikTok Joe Romantico. Perti may gala. So mo to. Marto. Okay. Guys, dagan salamat. Ingat mo Salamat, tanan. guys. I love you all. Bye. Bye.